Straight to the point. Si Minganilla Cebu Mayor Rajiv Inad gisuspenso ni mga higala sa buhatan sa ombudsman kauban ang iyang vice mayor. Kinini ang apil mga higala pagkasuspenso si Vice Mayor Lani Piña og ang mga konsehal sa lungsod sa Minglanilla sa milabay nga termino mga sukintig paminaw. May gani kay kining asawa ni Mayor Inad mo'y first councilor so mo'y ni Saka day nga isip mayor sa Minglanilla. Suspenso ang mayor sa buhatan sa ombudsman. Sa rason mga higala nga dunay nikihan niya labot ining business man ni matud pa mga higala nga naa sa lungsod sa Minglanilla nga ato ni hinabion sa Mayor Inad siguro ato makontak siguro unya day ato na siguro ang ikuan ug naunsang kalakihan ni mga higala kay sa atong nahibaw-an manggod wa pa ko kakuha ni sa kuan gud ako ka paminaw sa pikas nga side pero ang ato gong perception ni Mayor Inad medyo sa ako na kuan na ba tikon man ning mayora day. Bantay ka nga kanabang sa mga bagyo tanong ko naman ko okay man siguro si Mayor Inad no. Karon tingala ng suspenso ngano ka ng suspenso ni. Wa ba kita katuhog kayo. Gusto to ni mahigalang sutaon nga ngano na unsang hitabuan ni. Onya mabitaw ko na kunan nga niya active siya mga higala dito sa Minglanilla. Ya, nagtingala ko ngano nasuspenso ni naana ni sa kaso dahil to pamilabay nga 2022. Atong subayo ni mga kagilan. Wa ko kad bati pa sa side sa Pikas pod pero ingon ang side Pikas nga mo hatag sa ilang side akong paminawon sad atong paminawon. Ya si Mayor Inad sad atong paminawon pod pamapatas ba no? Naunsang hitabuan ni pero gahapon ang munisipyo sa Minglanilla mura og na emosyonal sila sa pagpanamilit na ni Mayor Inad kay nagtransition na sila kagahapon. Sa diha mahigalang nadawat na ni Mayor Rajiv Inad ang kamanduan sa ombudsman ni adtong adlawng Lunes. So ato ipakita tong video dong courtesy ni sa kwan kisa may nagpasan to si kung may naghatag tong video kani mo ning nahitabo kagahapon bebe atong paminawon ko no dong naba ni si audio kini ipasahan na ko ng video ha ipasahan na ko Di sa ka mabadlong ani sa kwandong sa mita ning tukar. Straight to the point. Kasi badlong ta sa mita no. Ay tukar. Mo bita na mahigalang usahay kuan na manggid no. So mo ni ang pagpanamilit na ni Mayor Inad kagahapon didto mahigala sa lungsod sa Minglanilla nga kini ni ang gumikan sa kamanduan sa ombudsman. Kinsa man ni mga konsehal nga iyang kauban day. Pila na sa kabuok nga nga suspenso no. So 1 year na ilang pagka-suspended mga kagalaan ang atong initial nga report kini ni ang duna mga higalay gihimo no ang Pebrero 2 na tumilabay nga Lunes ang Office of the Ombudsman may suspenso nila ang suspension order gumikan ni sa paghandle sa maong mga officials sa landslide risks in situ na po Barangay Gindaruhan. Mao ni manghigala ang may kalambigitan ni diha. Kay kini magod si Mayor Inad, doon na ni mga higalay. Actually ato ning timbang og maayo ning maong kuan ha. Kay makita ba nato kung kang Mayor Inad baya nga gihimo mga higala kay paghatag og permit, mao ba ning istoryaha indekin? Kay tungod mga higala nga delikado ng yuta diha. Isusi na to kay doon na may nagpasa po na tong video. Medyo sakto ang gibuhat sa mayor. O panalitan anak manggaling. Pero tanawon po na to sa pikas nga habig o basig doon na po ilang katarungan, no? Tanawon tanim higala kay aron nga magkanto na ay project sa napo nga gindaruhan nga tukuron wa tagai mahigala og permit ni Mayor Inad. Ngano man tagaig permit? Duha man gina kanunay ito matanaw. Wa tagaig permit ngano? Doon na mahigalay wa paghatag og permit kay doon na tinuod nga rason nga delikado na dihan dapita. Pero kini maong businessman nga wa matagaig permit nikiha sa ombudsman kay gilisod-lisod siya kuno ni Inad. Ato sa ning klarohon non mga sugid ti paminaon sa gay tinuod ani no. So ni ani mga higalay video na ay video nga kwan atong unsa man ni courtesy sa asa man nga video. Kani gipasahan na sa taan ni mga higalang mga video
Unya sa Minglanilla ko ana sa ilang munisipyo sa Minglanilla na ato ni mahigalang tagag pagtagad kay kini ni ang suspenso sila sa ombudsman, so pulihan siya nya. Suspendido man ang mayor, suspendido ang vice mayor o ang uban nga mga konsihal. Na timing kini ang asawa maoy first councilor. Unya kini ni ang bag-o ni nga termino. Kadto mga konsihal ni iya makauban sa last term apil o kasuspenso. So pila man sa tanan nga nga suspenso. Mo nito tagag pagtagad mga sugid ti paminaw. Basin unya siguro ni balik nato kung mag-contact na si Mayor Inad ato siyang interviewon sa ani mga higala para ma-explain po niya ang iyang side labot ani. Unya kining maong kumpanya basig do na po tay contact ani o atong ma-interview, okay pod. Unsang kumpanyahan ni Indeken? Okay, so mo ni mahigala no si First Councilor Leslyn Inad, ang iyang asawa mo serve as acting mayor og si Konsihal Mulot Lapot mo assume sad isip vice mayor. Mga sukit tig paminaw kay si Inad og si Vice Mayor Lani Piña og mga konsihal na nga suspenso. Okay, so inigbalik na lang nato. Daghang tagtik apuno inigbalik kay diapas Cristina mahigala nga ni palusot gyud istorya sa iyang kuan. Gisa gahapon mga sukit tig paminaw si Cristina, Matod pa Cristina trabaho lang kuno nang iya kanang ka mga pictures kanaan niya mahigala nga mga tourism Department of Tourism mga promotional materials na ang mahigalang dagwa ang Cristina Frasco. Ni palusot ang istorya nga wa kunoy gasto ang DOT ana, wa kuno mga higalay, wa kuno hatag sa consent ana sa tupag katumaong magasinday gibutang-butang dito niya. Wa kunoy consent siya og daghan pa siya mga katarungan. Palusot nga katarungan or nakalusot baka siya or wa nangyamid baka lang ang mga tao or mana akong ingon ka ng bingkahan sa Katmon. Good morning, shout out sa mga taga Katmon nanindag mga bibingka o mga suka. Basig mingon sa Frasco nga wa say consent anak nga daghan na ba na inyong mga sukaan o bibingkahan nga daghan nga mga tarpulin nga Frasco. Straight to At the sa point. tagag pagtagad mahigala ari sa atas lungsod sa Mindanilla kay ang ilang mayor si Mayor Rajiv Inad, ang vice mayor nga si Lani Piña o ang mga konsehal nga suspenso ni mga higala gumikan kay dunay problema no nga dunay quarry operation nina matod pa nga gipahunong mahigala ni Mayor Rajiv Inad. Atong tagag pagtagad doon kini maong issue kini nga. Straight to the point. Okay, alas to mga issues, mga sugid tig paminaw. Ang background ani nga doon na mga higalay kini ni ang sa ato pa ang migawas nga report mga kagalaan, wa ko kabasa sa tibuok kaso gid ani. Apan ang nagawas mahigala sa mga reports. In fact, just pamantalaan mahigala nga Sunstar o ga pamantalaang The Freeman nga dunay preemptive evacuations nga gihimo si Mayor Rajiv Inad sa mga pamilya ni anang usa ka lugar diha mahigala sa may sitio Napo, Barangay Gindaruhan sa may Mindanilla kay doon na kunoy ni crack nga yuta. Unya nunot ana gipahunong niya kining usa ka quarry operation nga naa diha. So kining quarry operation sad mga kagalaan, siyempre ang tag-iya sad ani mahigala, medyo reklamo sad, no? Nga ang pahunong ng iyang business niya mga sukid tig paminaw. O si Mayor Inad sa iyang kabahin, lain-lain o kini ni ang katarungan, no? Ang katutuan tag-iya nitong operator itong quarry, mo palagi to, agipahunong mahigala ilang operation. Si Mayor Rajiv Inad sad mahigala, doon na say katarungan nga nung iyang gipahunong kay pagsusi matod pa dito sa area, ang yuta dito ni crack. Unya, kanang maong crack, delikado kung magpadayon ng ilang operation sa quarry, kay basin unya mga higalay no og delikado sa mga tao sa maong lugar. Straight to the point. Atong gikontak ron si Mayor Rajiv Inad aron makuhaan to pamahayag labot ani pero wa pa man mga kagalaan mo tubag. Ato sang ipadangat ning video, kining mga video courtesy ni sa Minglanilla, lungsod sa man ni sa LGU sa Minglanilla ato nakuha ni. No? O sige. Ato lang i-acknowledge sa gikan ning maong video. Dunay explanation dito.
but willing tang maminaw sa pikas ug pikas nga side labot aning hitabua mahigala. Okay. Unsa ni Minglanilla Daily. But gamit po daw na sa LGU. Amo ba? Sige, courtesy nila, kini mong video among gi-extract din ha aron nga atong mapakita sa atong social media platform sa DYH PRMN Cebu og ma-subject na to sa atong discussion karon nga buntaga. Sige, play ko no, Nims. Unsa ning kuan Nims? Okay, mo ni ang iyang explanation, no? Sige. Dulaan sa 20 ka mga pamilya ang nahimutang sa peligro tungod sa pagliki sa yuta dinhi sa sitio na po Barangay Gindaruhan, Minglanilla, Cebu. Atong sutaon ang hinungdan ni ining problema ug unsa ang gibuhat ni Mayor Rajiv Inad bahin ni ini. Sa niaging administrasyon, naaprubahan ang application for Special Waste Disposal Permit sa Jumara Agri-Food and Supply Corporation. Usa ka pribadong kumpanya nga dunay development diha sa maong lugar nga mao ang goat farm o tugwayanan sa kanding ug motorpool o ayuhanan sa motor, ikwipo ang ilang gi-apply base sa mga dokumento. Busa, wala magtuo ang Municipality of Minglanilla ngayon ana di ay ang extent sa ilang development o pagtandog sa bukid tungod kay goat farm o motorpool raman lagi ang tumong. Sa tuig 2021, aduna nay nigawas nga mga report sa pagliki sa yuta dito sa sitio na po duol sa maong proyekto. Ang akong nahibaw-an jud permiro diri, tuko daw sila og ang motorpool or goat farm. Pero naibawang mi nga ila gi-deliver ang ilahang kinubkob nga yuta diha sa ubos. Kano sa man ka nakakita sa liki ya? Mga tataod na ni siya, ma'am. Nya, gamay rin ni siya sa una. Nya, liki na ni siya. Gisurvey niya. Karon, nagkagrabe ka ni nagkalaw man. Patag pa ni. Oo, sa una, patag ni siya. Nga, wapang ni siya makuan rin sa kwari. Muna ng liki ni siya babaw kay wala may pundasyon dito sa ubos. Kay ang liki nga man paingon nga to sa ato silang gikubkuban sa ubos. Nga sitwasyon sa lugar nga may kalabutan sa mga liki sa yuta ug sa posibleng aksyon nga himuon. Ang MGB ni deklarar nga aduna gyoy clear and present danger sa maong lugar gumikan sa land cracks nga posibleng mudaghan pa ug naay posibilidad nga maglandslide. Karon sa administrasyon ni Mayor Rajiv Inad, gipahunong na ang tanan. Ang Municipal Council ubos sa administrasyon ni Mayor Rajiv Inad nipasarpod og mga resolution nga nag-deny sa renewal of permit for special waste disposal sa goat farm ug motorpool sa Jumara. Gawas ni ini, lain pang resolution ang giaprobahan sa konseho aron pag-deny sa rehabilitation plant sa Jumara. Tungod sa wala nila pagsunod sa mga recommendation sa MGB, ilabi na sa paghimo og comprehensive o geotechnical study aron mahatagan og haom og pulido nga solusyon ang problema sa ground cracks. Niadtong October 25, 2022, nimando na si Mayor Rajiv Inad sa forced evacuation sa maong lugar. Sa makadagang higayon, gibalik-balikan sa mga personnel sa MDRRMO, MENRO, BFP, PNP, MSWD, Municipal Engineering Office ug MITCOM ang sityo na po aron personal nga istoryahan ang mga pamilya nga namiligro ang ilang kinabuhi. Uwan man og init, wala gipanumbaling sa mga personnel sa Minglanilla Municipal Government nga nitungas sa Barangay Gindaruhan aron masiguro nga luwas ang mga lumulupyo sa maong dapit, labi na kung kusog ang bunok sa uwan. Mo-guide ni. Mo-guide ni. Sa amin ang mo-guide ni pa. Sityo na itong iunaw sa Oo, sa pagkakaroon, magpuyog ka tanan. Ato tanin to, magisura tanin to. Aron, mabala na to, unsa pa'y abang buhaton. Nga video courtesy sa Minglanilla mga kagalaan nga ilang gihimuan og documentary, no, kini mga higalang maong incident. So na-explain din murag mamao ni mahigalas dalagit dayken di argaw, no.
So giaksyonan mahigala ni Mayor Rajiv Inad. Mao ni ang na-explain sa side mahigala sa LGU. So kumusta man ang side pod mga kaigalaan sa complainant? Mao na ang dakong pangutana mga kaigalaan. Kita dis DYHP ang damtang maminaw sa both sides nining maong istorya mahigala nining maong panghitabo. Kay kung imong paminawon o gabasi ining maong video, wa ta masayod no with all due fairness mahigala ni adtong Jumara, ha? Kay ang Jumara base ning maong video, wa man hinuon pod mga higala makuha ang side sa Jumara, pero kung atong basihan lang kini maong video, but ako ipaklaro ha, og ang Jumara mo ingon nga mohatag sa silang side ato sa paminawon. But nining maong video, wa man tay kontak pod sa Jumara. Si Mayor Rajiv Inad mahigala di pa sa dato makontak. Kining maong video nagpasabot nga dunay problema ng yuta dinha. So kining iyang gihimo mga kaigalaan ni Mayor Rajiv nga ipa-evacuate na mga tao, gipahunong ning maong operation anang Jumara Indeken kay delikado man sa environment. Okay, so mao ni ang sitwasyon. Kay matud pa mahigala ang business ani nga gi-applyan mga kaigalaan kining goat farm o motor pool. Unsa bang hitabo ang adto na may quarry nga nahitabo matud pa. So mao ni ang insidente. So simple kung kanang dunay quarry mga kaigalaan, kini bang magkwari-kwari, ipalayo-layo lang na ngadto sa kabukiran siguro nga layo pud sa tao. Kay bisan dili bitaw sa may tanawan ng mga kuan ako balaka ko ng quarry bitaw dito sa may Talisay area. Kay nakaadto man ta atong kuan, haklupan, nakaadto man ta sa haklupan. Kay kinini ang kuan ba kanana ang nagsusi mi ni Idol Boy kini dito human gis bagyong Tino gisubay nato ng Mananga River. Pagpadung nimo dito ang mga bukid diha day. Grabing mga gipangkwari nga upaw ba. Nya kana kung bukid matandog mga higala. Di gyud malikayan nga okay o. Mo ni ako'y nag-video ani ha. Tanawa abi. Tanawa rong audio dong. Mo ni Adong ni saklupan Sige sige. Kini siya mga equipment Kanang bukid pwede ng pahaka. Mo ni ang padong sa barangay Haklupan. Kano? Pwede pahakas bukid. So ako, kinini ang atong concern ba nga, inani nga mga sitwasyon doon, mga quarry operations, og doon naman ko mga balay bitas dool, maluoy ta. Labi kini Haklupan, naluoy ko sa mga residente da sa Haklupan. Si Bako lang ba? Tando ko ng bukid ay. Unya, naay mga area din ha, doon na naghatag na ko og drone shot sad. Kay ko kakuha na to, pero gipasa na to. Doon na yun ang liki nga yuta diha. Although sa ako nahibawan mahigala, si Mayor Samsam Gulyas iyang gipahunong tong maong quarry operation. Kay doon na nag-quarry anang lugar sa dinha. Pag human atong bagyong Tino napahunong, I don't know kung sa sunod nga mahitabo. I hope mga higala nga kuan mag-quarry mo ngadto mo sa layo. Kay ang problema ana, dunay subdivisions niya sa unahan nga medyo naapiki po sila kay gipadadaan na sila mahigalag letter from the ENR. Nga pa evacuate sila kay delikado ang area. Sig katandog mga bukid. Magsig uyog ba uyog. Mas naluoy ko sa mga tao nga nasa ubos ana kay haklupa na. Itsa man tao'y nagpasiugda ng quarry og palihog taon. Ikaw sa imong kabahin ba? Sa ato na minaw karon na kay role din ha. Nga ma-safety ang mga tao, buhat ta taon ninyo. Og doon na mo'y mahimo. Although karon sa ako nahibawan, gipahunong, ambot o ganun saan mo balik. Straight to the point. I hope nga di na mo balik ng quarry operation din ha. Or adto sa mangita atog bukid asa dapit nilang bungkagon nga way mga negosyo man na. Kwarta man na. Kisa may nakakwarta sila. Kisa may nabahinan. Nya ka na mga taong luoy kayo sa ubos. Nga simbakog dunay katalagman. Sila mo ay magsapupos katalagman. Nabahinan na sila wa. So kining gibuhat mahigalang Mayor Rajiv Inad. Base sa iyang kining video nga atong gi-extract. Gikan mahigala sa courtesy sa Mignanilla. Okay ni. No? Although sa akong giingaw na willing ta maminaw pod sa pika side ug unsa mga kaigalaan ang ilang side ining maong hitabo. Ato sa ipatubag nila unsa man ang inyong kalaki nga ang inyong application sa Jumara kaning kuan man kaha.
goat farm. Unsa ang goat farm nga kadako na magkadaot ni day? Mura man ni mahigala katong ingon nga kuan. I-declare mga kagalaan ipalusot sa custom nga kuan na siya mga kinani ang ukay-ukay ra na siya. Nya pa himan-himan pa ang container van mahigala mga illegal ang sod. Straight to the point. So medyo doon ay lipat-lipat ning kuan na kung maohon manggaling pero mo na kini sa side ni mga higala sa habig sa Minglanilla nga ilang gi-explain og maminaw kay nimong video justifiable kaayo ang gibuhat mahigala ni Mayor Rajiv Inad. Although matag istorya do na magpikas og pikas nga side wa pa ta kapaminaw sa pikas side ni ini mga kagalaan. Og sa ako nagingon para ma-present nato ang both sides mga higala willing ta there's DYHP nga maminaw sa both sides ining maong panghitabo no dili sa may Minglanilla. Pero sa pagkakaron medyo na kuan kini ni ang okay sige lang kaya pa kuno makatubag yun si Mayor Inad atong i-contact mga sukintig paminaw ni ining maong nga sitwasyon na pero murtag na kuan ba nga na suspensos Mayor Inad doon ta magkadahom gud nga dunay mga kaso nga inani ato na ibawaan mga Mayor Inad mga kagalaan so para sa to pagpaniid ba lang na bagyong Tino dato sunod nga bagyo mahigala kana na ang gipa-evacuate ang mga tao makaingon ta mahigala nga medyo active ni si Mayor Rajiv Inad no active nga pagka-mayor diya sa Minglanilla bisag kini ang gihimo mga kagalaan makaingon man ta nga kini nga side mga higala og wa poy laing sugilanon way laing version tong pikas og nasa laing version willing tang maminaw og timbang-timbang but so far kini nga version mga kagalaan nga gi-present ni ining ila sa Minglanilla makaingon ta nga justifiable ang gibuhat sa mayor nga iya mga higalang gipahunong ang maong quarry operation but mauli gina tan-awon pa nato nabatay chance makakita sa kaso day sa ombudsman kay ngano man nga ni decide man sa ang ombudsman pagsuspenso niya. So medyo ato pa ning timbang-timbangon kay kana na ang justifiable ning gibuhat ni Mayor Inad pero wa ta kabati pa sa version sa pikas nga willing ta maminaw unya ngano kaha nga ang ombudsman mi decide man ni ining maong klase mahigala sa desisyon. Straight to the Okay, point. muna ka mga kahigalan si Mayor Rajiv Inad pa na to makontak og kining sayngan ani Jaumara. Willing tang maminaw sa pikas nga side. Sa ato nakita sa video justifiable kayong gibuhat ni Mayor Inad bato ata masayod pa sa version sa pikas nga willing tang maminaw sa ilang version. Kay ato ni timbangon umayo especially nga ang ombudsman nihatag man og inani nga klase sa desisyon. Maybe ang ombudsman doon sa basis siguro. So muna ang ato lang sang gitimbang-timbang ginigmaayo mga sukintig paminaw og naon sang hitabo ana Pero willing ta maminaw sad ni Mayor Inad sa iyang explanation mga sukintig paminaw o makabakante na siya mga higala. Straight to the point. Approve gyud si Inday Marisa Abadjes na basta tatak magaling ang seed marketing Okay, sa pikas nga bahin mahigala mao bitaw tong kagahapon sad ako tong gipadad-an gyud tao dito sa kuan Argao layo ng Argao bat among gigastuhan dito gasolina gyud o gigastuhan natong oras layo to dayon sa tong bukira nga atong giadto kansuhi no bukid na gigayo kay ang mga tawo manggo dito kanabang nag-crack bang ilang mga balay nya dunay nakasulti nila nga doon na mo nagmina dito ang gikuha na carbon so nag-operate na minahan ang problema nagkut-kut sa ilawom ang babaw ana nay mga balay pero halo na sa ilawom mo na ato nakuha nga report. Mo nang gusto na to mahigala mahibaw ang gikan sa MGB o gikan sa DOE nga nag-inspect dito. So at least dito mga higala tong reporters kasama Jen Gallardo, dito gani po mga kaigalan si Mayor Alan Sisaldo o ang kapitan nila dito mga sukitig paminaw. Ngano man abot ang reklamo sa Musibianan. Mao ni reklamo sila ang mga balay na nga buak na. Ang kalsada dito ang tubig na hubas tungod anang minahan. Ug dili na mo aksyonan sa DYHP. At least sa among kutob sa among mahimo nga makapamove ta mahigala sa mga government agencies. Kutob lang sa itong mahimo. Nagsuwatas DNR, nagsuwatas Kapitolyo. Nga atong tabangan ni kay ug dili na to maaksyonan. Simbako kung siya may tabo palayo o pito kalaod. Di ko katug ang kalakiha dayo. Kami dos DYHP labi nang mayunsos diha man to imong complainant attorney wa man guni mo to maaksyon ni. Naunsa na hitabo aron na ba maulahin ang tanan ba? So gihimo namo unsay among mahimo. So ato pod mahigalang gipabot sa mayor si Mayor Alan Sisaldo para siya po'y muhimo sa iyang kabahin kay naman tay mga roles. So ikaw po din na role kay simbako sa mahitabo at least kami sa among sibianan DYHP maka kuaning taon mi. Simbako ha palayo. Di ko maka
afford mga kaigalan simbako kung si may tabo na niya ang ilang complaint di nato wa nato mahigala maaksyon eh. Sa dila ng taga DNR kay bisag naabot nang lang liter dito di maaksyonan. Igo man na moingon na kuan man kay katong ang direktor sa una kuan maguto niya wa na ma-assign ron. Nausab na magud ang leader mo ni muna. Ilisan na nila mahigala. O sa man hitabo anang sa may kuan day. Imong tirasas day. Kisa may naghatag og permit ato pamuton tong mga 700 ka mga kahoy. Inig-ingon mahigalan di na may mabasol mingon kuan katong ang katugong naghatag sa permit katutong kuan sa una katutong labaw din direktor to din nga na-assign nya wa na ron. Lisod kayo mga kaigalaan ng kalakiha. O niya simbako kung siya may tabo dito ngagmingon ko nga ang gipadangat na dili ang kuan reklamo dili ako station managers diwa HP ato higayon na. Paita mga higala na. Nahuna na ko di ko ini kalakiha di ta katugan simbako lang diri ko do nya kita tas video gipaadto na to kasama ang Jean Gallardo grabe ang mga kuan. Ato gipahibawas na mayor para daghan na tang di katuog. Og at least mga higala si Mayor Alan Sisaldo iya pong giaksyonan. In fact didto siya mga higala kaghapon. So ang ato lang panginaot ba nga naamay nagbusiness ana din ha kanang minahan na nakakwarta sila mga higala. Una-una apo ninyo ang ubang mga tao nga nakakompromiso sa na i-safety sila in town. Eh lisod man kayo na mga tao na anak ba nga mo pahimusan sa ilang kaugalingon basta madato lang sila ala paburot sa ilang bulsa. Unyawa sa magtanaw nga doon na mga higalay mga tao din ha nga napurhisyo sa ilang negosyo. Straight to the point. Pagbutang sa mo gamay konsensya, ha? So kadto mahigala dito sa Argao ato tong giadto gyud kay nga rito legitimate tong complaint sa mga kaigsuonan tos kansuhi, no? Mo nang atong na paadto mahigala. I hope nga makahimo sila ito kompromiso mga higala anang mao nga sitwasyon din ha. Mora na among kuan diha kay ang importante ang safety sa mga tao. Okay man na nga naay business na naanay mga makatrabaho but atong unahon sad ang kinabuhi nga walay makompromiso ang kinabuhi taon sad. So kini mga higalang diri sa may Haklupan area, diri sa may Talisay area kana mga bukid din ha. Palihog ha kana na ang giundang na mga higala pag human sa Bagyong Tino ay na nagpabalik ka din ha kay lisod man gud kaayo. Nang liki nang liki dai nang reklamo na. Nay na dangat nako nga reklamo ha. Naa pa gani naghatag na tog video mga sukid tigpaminay nay niliki sa diha. Ko kaluoy ba sad sa mga tao sa kwan? Wa say mga konsensya ni mga tawhan ano mga negosyo sila ana. Adto mo layo pag negosyo kanang way mga kabalayan. Ha? So kaning gibuhat ni Mayor Inad iyang gi-action og wa takap-bati pa sa pikas version, willing ta maminaw, o kinila niyang version mapaminaw, sakto na iyang gihimo. Apan balikon ko, muhatag ko mahigala og benefits of the doubt, especially nga dunay decision sa ombudsman. And I understand, ang ombudsman doon na sa gibasihan, ani, nining mao nga decision. Wa pa ko kita sa tibuok kaso yun, ani. Magkabasa ta mahigala para analisar tag maayo ani mga sukintig paminaw.